Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Manang kwintadora, iyang nakwinta. Ang tanan nga labhan niya. Para limpyo tanang labada, kinahanglan duha ka sachet sa leading brand nga tag 10 pesos. Usa ka sachet ra sa Tide, mas limpyo pa. Kuroton ka? Oo, mas sulit ang usa ka Tide 6 pesos kaysa duha sa leading brand. Kit-an kaayo nga mas limpyo. Kapag nga di makwinta. Tide, makurotan ka sa kalimpyo, makurotan ka sa sulit. SRP 6 pesos ra. Napamatud-an sa technical test sa cotton fabric kontra sa leading brand. SRP 6 pesos ra. Pre-Yuletide Sale Promo at ProSight Optical, the professional eye care provider. Free sunglasses or reading eyeglasses sa matagpalit ninyo o complete eyeglasses na nagkatidad og 485 pesos and above. Free lens na, frame lang ang bayaran. Libre pa ang modernized eye checkup. Ang colored contact lenses, 545 pesos lang. Plus, to the pa mga exciting giveaways. ProSight Optical is located at Quezon Avenue, corner Mabini Street, Barangay Bara, Dipolog City, with telephone number 065-212-9502 per DTI permit number 057 series of 2017. To God be all the glory. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, miagi si Jesus og ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awa ra, iba supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay?" Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo magkabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios o mikaon sa pan nga gihalad sa Dios.
Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang Pangulong Pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang mao'y makakaon ni ining pan nga hinalad apan si David mikaon ni ini og iya paghaning gipakaon ang iyang mga kauban. Unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao, maoy magbuot sa angayng buhaton, bisan sa adlawng igpapahulay. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! And yan asab ang atong tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Berelas. Sige po no, ang atong mga kauban din sa istasyon no, ang nagpalupad yun sa kahanginan sa atong tingog, si kasamang Dani Luod o gusab si kasamang Taxi Lumba. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kasamang Dan o kasamang Tax. Usab sa atong mga kasama nga nagalirong kanato, si kasamang Reynaldo Rodrigo Sigion. Uban na sa atong amahan din sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, ang atong station manager. Uban nila ni Roger Monera, Marde, Elaine o kasamang Mark. Mayong buntag ug mayong adlaw sa Ginoo kininyong tanan. Usab no akong itanan sa atong mga amigo nga nagpaminaw sa diri sa kuan yun no, sa kahanginan sa radio. Okay, usab sa online internet kay madungog naman sa hadi lang kay madungog makita no sa live stream no, madungog og makita sa YouTube sa RMN-Dipolog o sab sa Ustream no sa RMN-Dipolog. So alang kininyong tanan, ma-radyo man, ma-internet, nga naminaw, nagtanaw karon. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Okay, nga itong pizza karon, pizza 26 sa bulan sa Nobyembre tuig 2017. Pila na lang kaadlaw, no? Disyembre na usab o ato na usab sa ulugon ang adlawng inatawhan no, sa atong manunubos. Sa dili pang kana mo'y atong hisgutan mahitungod sa Pasko, sa Christmas, no, December 25. Nakapamanday panahon sa Domingo pag hisgot ni ana no, sa dili pa nato na sugaton kana nga kasaulugan. Namatikdan ninyo nga atong gibasa pag-una no, sa pagsugod yun sa atong tulumanon ang giasoy ni San Marcos sa Kapitulo 2, versikulo 23. Ngadto na gyud sa 28. Mahitungod sa pangutana, mahitungod sa adlong igpapahulay. No? Atong labason ang atong panglantaw aning adlong igpapahulay kay dili tiaw pod sa atong mga igsuon nga nagsaway kanato mga Katoliko kung ano ang pag-obserbar ni ining pagsimba no, paghinog adlaw diha sa usa ka semana
nga mao kanang ikapito ka adlaw human sa unom ka sunod-sunod nga adlaw nga pagtrabaho, nga kini giobserbar nato ato ning sa ulugon sa matag ikapito ka adlaw semana nga mao ang Saturday kon Sabado. O gunya karon lahi naman, Domingo naman, Sunday naman, no, ang Lord's Day naman, yanong gibalhin man sa atong pagtuong Katoliko. Unsa may wisdom, unsa may kaalam ani gikan sa Biblia o sa lohika, no? Nga ang maong changes, ang maong pagbalhin balido og wala masupak ang mga pulong sa Dios. Kay ang atong mga igsuong, particularmente ang mga Seventh-day Adventists o kining Seventh-day Baptist, tanan nga ilang gipadayon ng seventh day of the week Sabbath, no? Sabado, sila nagahukom o nagasaway kanatong mga Katoliko nga usa na ka violation. Gani ilang kutluon ang sama pananglit sa Daniel 7:25 nga naghisgot diha og tao ba o grupo ba sa mga tao nga gitagna nga malapason nga unsa may gibuhat nag-usub sa mga balaod sa Dios. Mao man na, no? Ila man dayong tumbukon ang atong tinuho ang Katoliko ni ana nga gausab kunos balaod sa Dios. So mao na ang gitumbok ang Santo Papa o sa kinatibuk-an ang Katoliko nga simbahan mo'y katumanan ni anang Daniel 7:25. Pero sa dili pa nato basahon og usab ang atong gibasa uban na sa atong emphasis mga katinawan kahayag niini, no? Kahayag sa pagtuong Katoliko. Ato sang dakliton ang atong hibaw-an sa kasaysayan, no? Hamubo lang nga kanang Daniel 7:25 ang katumanan ni ana kung wa ko malimot sa pangan nga gitumbok. Ang katumanan anang Daniel 7:25 mao kato si Antiochus Epiphanes. Nga kana nahitabo ang katumanan ni ana panahon pa sa Judaismo diin si Antioco wala musubay sa ilang balaod sa mga Hudiyo, balaod sa Dios ni adto sa daang kasabutan katong tinuo ang Judaismo og nagahukom sa paglapas ni ining mga sugua. Sabot pa sabot gipang usab niya ang kana bang paghuna-huna unsa ang pagbansay sa laktod wala siya motahod sa tinuoang Judaismo. So panahon pa na sa Judaismo na tuman. Kanang Daniel 7:25. Ug unya ang tinuoang Katoliko dili maoy matumbok ni ana, no? Kay kung doon na may changes kausaban ang gibuhat sa Katoliko mahitungod sa pag-obserbar ni anang adlaw Igpapahulay, kung doon na may giusab sa mga butang lang nga pwede niya mausab tungod sa iyang authority, no? Gahom sa pag-usab. Pero ang iyang divine essence, ang iyang moral essence sa adlaw Igpapahulay, wala yun na usba sa Katoliko. Kaya duha manggod ka elemento ang adlaw Igpapahulay, no? Kanang gitawag na tog moral o divine essence o divine element nga dili ko na pwedeng usbo nato kay balaod ko na sa Dios. Pero ang iyang ceremonial essence of the law pwede na mausab. Ug kung ano, boyno, paminawan ninyo kayo atong basahon pag-usab uban na sa atong emphasis. Usa niya na kadlawng Igpapahulay. Miagi si Jesus o gangiya bagat tinud-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinud-an nangutlo og mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, tanawa, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinud-an sa adlaw Igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba kamo
makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o gangiyang mga kauban. Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, diba? Ang mga pari lamang maoy makakaon ni ining pan nga hinalad. Apan si David mikaon ni ini ug iya pagganing gipakaon ang iyang mga kauban. Unya miingon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angayng buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. Tanawa mga tinahod nga tigpaminaw, kung namatikdan ninyo, balaod nila ni adto nga diya sa sulod sa simbahan, o sa templo ba, nga adunay gibawalan sa pagkaon niya itong pan, no? Si David, wa siya katungod nga mukaon niya ito. Niya adlong ipapahulay pag ito. Unya ni kaon siya. Unya matud pa sa Ginoo, wala siya pakasada. Bisan klaro kaayo sa ilang balaod nga naglapas si David. Tanawa, di ba? Niya atong namatikdan nga kinahanglan manggod, no? Kaayuhan man sa tao ang gibuhat. Unya ang adlong igpapahulay, matud pa gibuhat para sa tao o kaayuhan sa tao. Dili kay ang igpapahulay gibuhat para maghangad ang tao, di ba? So dinhi atong mabantayan nga si Kristo gani galapas sa kanabang pagsabot pagsabot sa mga Hudiyo, istikto kayong balaod sa adlong ipapahulay nila ni adto. So si Kristo mismo gausab kay sa ilang naandan, bawal man gitong gibuhat ni David. Di ba? Pero nga nung wa man pakasad si David. Tanawa, klaro kayo giingon diri, Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o gangiyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balao, di ba? Kay balo mo ana. Ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad. Apan si David mikaon niini ug iya paghaning gipakaon ng iyang mga kauban. Tanawa, sa tenor sa pahayag sa atong Ginoo, wala pa kasada si David ug iyang mga kauban nga naglapas sa unsay balaod nila sa adlong ipapahulay niya to. Pagkaon na tong pan nga wa sila katungod nga mukaon kay ang mga pari ra mo kuno makakaon na to. Unya tunong pagyud sa adlong ipapahulay. Di ba? Dayon namulong ang atong Ginoo diri sa 27, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Sa to pa, kining igpapahulay para sa kaayuhan sa tao, dili kay ang tao mo'y maghangad sa adlawng igpapahulay. Nya, sa sumpay giingon, busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. So, buot ipasabot mga igsuon, ang man of authority, dili ta ka question kung unsaon yan ang adlawng igpapahulay.
di ba? Si Jesus Christ. Di ba? Kana lang makalapas lagi ka sa adlaw igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay mo, man balaod nila ni adto. Death penalty, physical death penalty gyud. Di ba? Pero pag abot ni Kristo, iyang gitagaan og insaktong kahulugan unsa nang igpapahulay. Meaning, kung gikinahanglan buhaton nato ni tungod sa authority, pwede nang buhaton. Sa to pa, si Kristo adunay gahom. Ang authority, ang otoridad adunay gahom sa pag-usob-usob kung kini gikinahanglan. Diba, kinsa man ang anak sa taong ipasabot diha nga adunay katungod? Oh? Si Kristo. Ugo niya, di man biya nato, unsa man ang simbolo sa authority ni Kristo. Kanang gahom sa paglugak, paggapos o pagluag, no? Sa laing termino, pagdili o pagtugot. Di ba? Ato man yung naisigutan sa miyaging Domingo. Unsa man ang simbolo sa otoridad o gahom sa pagbahin og lus o pagdili o pagtugot nga naa ni Jesus Christ. Kay magbuot man siya, kay otoridad man siya. O gusubo niya ng mga practices, watay di ta ka question kay siya may authority, di ba?